Yo, what up mga guys. Vlog ta karon guys no. Fishing trip ta. Rambot asa ta dalhon ani. Agdon na to tong kuan ani. Yes. Palakar ni guys. Taas pa gid ka. Tong story nimo? Oh, kato. Taas pa kayo to siya na dunggan Ikaw lang kayo. ako video. Lagi relax. Sinti kita na Kita ng mga viewers ya. Record. So mga guys, hunong sa to diri guys no. Wiwi sa mi wiwi. So namin diri sa kuan. Ako nga nasa uma. Padunigal. Pakit sa inyo nya, gayos. Na namin dunigal guys. Lagi. Look na mi. Arang, murag fishing na siya ba? amo na nga Ah. Sa man dili na sa talang o dito na Ang dali dito? sa ta testingan sa nito dito. Ha? Testing. Sa. Fishing, dati ka ubandol. So naabot na mi guys no. Sit up ng tanan. Kana. Oh. Tirada dia. Ito tong spot guys, dagwas baud eh. Ha? Okay. Oh. Spot niya halos 3, lipot. Pero mas daghang spot ang kuan isda dito. Mamase na po ito guys no. Sa kay dagan na to ani ron. Antay dira, slide. Gawa ng kalikasan ba? Guys, mana itong view no? Mana itong view? Happy ikaw? Loh, dili. Kawan. Loh. Masih na mo guys kay solo na sa spot. Ngayon ta kaluyan, tag naa. Tanawon lang yun. Yes. Tuluan tanig fishing si Jessa guys no. Para makakuan po siya. So guys, natin dito sa spot guys. Set up. Gani. Para ba ko life insurance? Gagi. May katana daw. O dili oy, buwang. Oy, sugal mo na ako kuwang-kuwan. pasat pa lang dito. Lawang gini, Atlantic nung gini. Aske na guys. Yes. Anuos aning kon eh. Jay sangat kilit. Ya. Birada ko.
Pasi ta guys, murag way fish dire. Minghoy man dito ta balintag spot. Wala gwapo ta ning spot dire pero ngano wa may isda. Ya to si Jake, ya to si Jake oh. Ano dia? Loh, gago. Taligsik na guys. Tama rin yung iskap po. Yes. Gani. Dara guys. Ha? Taas kaya na dugay kaya na guitar. Yawang. Putang ina. At least namoy kuan, sleeping bag, dilipit na. So mga guys, naghaling na to no. Muna to ang mga tiradings diri. Nato sa kuan guys, ng background kay dagat. Ayos. Aray ko, sandwich na naman kayo. Tara, gisugda no. Konams ba? Kalami ana kapanilap na. Kumot no. Kung unsay oras nga na Unsa? na aurora dito super trash. Mag-fishing din mo. Masih dinari ron. Diri ah. Tagitan ha. Mura mag September 6 ana ah. Diri ah. Oh, Tinigal. Senegal. What's up on that? Kalami. Horizon siya kay boy og hanang table. Kalami ah. Chair. So na siya nagsusubo ko sa table dapit sa chair. Ana gid siya. Nya nagtan-o no. Mura siya nitago ba kay nakakita ko niya ba. Ya, The mura best, siya the kay best. Bao nga murag mamata-mata gyapon ko. Totoo kinahanaw na. As in, Sandok. Ambot lang baka ginit na baka na. init na. Sandok. Ito mga aon na to no. Grabe nawa. Kaya. Yes. Wag Ato mo. nga mo to nga me. Bisa gasa. Tangga. Thank you very much sir. Amni karo eh. Init kada lang. Ay, Bukog inang lang basa ka kayo. Sakto rin. Sakto eh. Ito to, init pa. Kuwang lang unog. Ini naman ganun. Gutom ka ba? Papa. Yes, kita-kita natin yung ugma guys. Puno kayo. Yes. Morning guys, time check 5:26. Bilin lang sa nato ni no. Kay ulan-ulan guys. Higit pa ta sa klima. Paano si dagang road. So, yes. Ano sila? So, duha ka oras. Oras ba? Hapit tulo. Ala, Sabi na rin. Vegana. tuluan. Lord. Okay. Daw? Ay, dara ibuta. Walang Vegana. Ala, yan. Dagdagan na yung pagkuha. Dagdagan yung sila kuha, day. Dagdagan ka sila kuha. Ambi na ni. Vegana. Lagi. Zambi. Ya. Ya. Di mga ano.
Ay, baigaan na. Ayun na. Ay, pagi. Kaya ba? Dagan pa dayon tadi. Mahaw na sa bidan para ni kusog ba. No? Ay, hipos na. Di lagi kita mamuyog nila. Yes. Na. Balik paron kay paunas oh. man. Rapo gyud ang unas. Paunas niya. Baigaan na. Wala may kadalag ko ano kay uwan kay gani hapon. Timing kay pag video na ko ba? Cellphone. Ito mang tambakas to mo. Ay katong dati. Pickups. Oh. Mo tigo mo. Ito silang guide house. Kalami. Ni nurse man. Kan be? Tidak. Paano mo rin tundur ya? Oo. Para magamita. Wala na rin tubig na. Amo ni siya sige Pansit saba. cantoners. Asa? Ambot asa na agi? Dere. Ay, nay. Oh. Iya sa kuan. Ito ba sa taas? Summer breeze, September na. Taas ang tubig ba? Pansit canton, kalamian iba. Hindi ko kayo. Ha? Ah, unta niyo. But like pero Okay na na, dali ra na magka. Ilang serve ani? Ano mo ning takal yo? Galaw giwim. Pwede. ko be nang Napay ladbu. Tagwad. Ay buhat ni ako makita dito balik. Kaya nani yang nang nana sa lubot TV balik. Suwi. Suwi. Suki. Baliktad. Friday na. Dari arasan. Friday, everyone eating. Let's eat. Advance happy anniversary! Ugma pa. Advance kini. Asa bugmat day. Bot lang. Langan. Si dalhon. Si Tirada. Nagkuha na siguro eh. Na car. Kamor pagi magbuot yung Si lakaw. tawag ka na yun. Ganun. Di hinulman ba? Bili nga. Bili ra siguro. Dahil. Di mo mong lakaw. Depende. Ini uli. Depende. Yes. Yun na kay. So mga guys, bagbaga na ba tayo no? Masi na ba tagbalik? Sa ikwan, Tirada. Gas. Ano cellphone? Ano dia? Sa bulsa? Hmm. Lock. Na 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 na. Agot kay ko. Jar ka. Nabay ta guys. Sangit. Sikat bago isda. Lilis tabi. Ha? Ana, giatay. Abig ko ana, giatay.
Galaw. Nga nayayay, abi ko isda na. Sorry. Galaw gawa. Oh, sige, bitik na po. Visit ka. Ito. Wa na ginaosban, guys. Sa resinyales, ani. Di ta malinawon ron. Basta hinay-hinay kay diha na ang laay. Imitan na rin pinaninja ang movement of ninja! Ha? Ada kuha eh. Murag gini siya kuwelo. Ay murag siya ganang ano? Sila yung dako. Dakuwar mo. Ang tinai mo. Ano ba siya? Suka. Ano siya whale bitaw? Yung ikaw na bali. Ah, grabing pulutan no, bantog rin nagtapok ang mga kanahan no. Napukok nyo lang na siya. Itong magkikaon sa mga piniste. Murag silayon, murag whale. Murag basta katong dako nga kuan. First time mo kitag mga anak ba? Dako pa sa seal lagi. Seal. Silayon lagi. Seal mo siguro ng reggo gud. Silayon. Ah, sila yun. Tara. Tundalan rin kuan. Oo. Ha? Enggak. So? Loh. Oh. Nem sulod. Guys. Yo, molda niya itong kasakit sa TL guys. Ah, kabugnaw, kalami. Parsyal pa ganyan oh. Sagkan guys, paraiso. Sa Pinas pa ni, wala na. Piti nang naghanag tao diri.
crystal clear water, just like a spring water. Tinaw ka na guys. May humol eh. Silbing ligo pre diri, tingtog nawa. Look, oh. Unsa ka tinaw ni tubig diri guys. Grabe mugnawas tubig diri guys, murag hinilisan sa ice. So mga guys, paulit na may karon guys no. Kaya salamat sa mga nananaw guys. Bisa ingatan atong kuha guys, at least nalingaw aming tanan. Nya naka-enjoy po mi sa mga holiday nya weekends. So guys, thank you guys sa pagtanaw guys. Salamat guys sa mga nisuporta kanunay. Kita-kits sa buto niyo sa sunod nga video og ayos.